karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Frank, unsa na tabo din ha? Ano nagkatag mga butang din sa sala? Bay, gisakat ah. Unsa? O wanang imong gibutang nga babay sa taas? Unsa? Oh, Ayesa! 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 Oh, huwa din sa kwarto si Ayesa. Ug nagkatag sa sawag ang ulan ng hapon. Natumba mo ng bangko. Dili. May daw tang nahitabo ni Ayesa. Anong wa mo dyan gumukulong na sa pagtawag ni Kuya Hans? Sige na kong pangita niya. Uy, baga din ako eh. Anong wa mo dyan gumunawag ni Kuya? Hello? Nang imang, ano ikaw man itubag sa cellphone ni Kuya? Ay, dungkit. Direra ba sa sala ang cellphone ni Kuya Hans ni Mugod? Wa man niyan an-an. Unsa? Gado ka maning nabilin maning cellphone sa imong maguwang. Nang imang, kumunawag si Kuya Hans diha. Pangutan lagod siya kung asa siya karon. Oo, dungkit. Sige, Dong, si Claire di apas balay. Wa pagkit mo biya. ingna siya lang nga, dili pa ko mapuli karon. Okay. Unsa dili mo pa uli? Ay, ikod ko ni ikod si Dungkit nga pasultihan ka nga dili siya mo pauli karon. Busa ikaw, pauli dala sa inyo. Dili. Odsa, uy di ka po pauli sa inyo. Adi na kapuyo, kadagbuwag naman kuno mo si Dudong Kent. Magpaabot ko nila dinhi. Ay, day Claire, sa amo no sa unang panahon no, sa kami pa'y daga. Mauwaw yun may mamugo sa lalaki. Mauwaw magkani may mutanaw sa among nagustuhang lalaki. Sa una man to, lahi naman ron. Pero parehas maghihapon mo na musuna. Tao raman gihapon mo. Wa man mo. Mga himong iliin, di ba? Naapag-tingali ang kauwaw. Dili ka mabuhi kung mauwaw ka. O niya, mabuhi kag tarong anak nga mamugos ka ni Dudong Kent bisan buwag na mo. Nagpalugit na si Kent, no? Ay, noon, sa una, mag-uol na si Kent kung buwag ka mo. Pero karon, dili naman, nakamove on na siya. Ning listo ha. Paghilom ng imang uy, uy, kikastanan. Ay, gatong buhilo man ko nga ni amang kasabalay sa akong mga amo. Nang imang, maulian na lagi na si Kent kung mo dut-dut gud ko niya. Ay, paminaw ko. Di na ginagana ni Dudong Kent. Busa, ayaw na lang pamugos. Hilom lagi! Ay, kagutom na gid, uy. Hoy! Unsa man kay mo gigupat yon sa gutom? Mas na kung sa na ha kung torturo nimo ang tao. Sir Hans! Kunin mo mo ko presohan pa kanana lang sa goy! Oh, ngagtik ang pultahan. Oh, pagdaon sa train ng naasa sahog. Oh, kung ana. Huwag ato ka sa sud. Pero, oh, Saan, papusil ka? Ha? pistola? Oo, ari na kumukhaon sa sod, sir. Isa na putahan. Oo, sir. Alam mo doon na si pistola. Pati yun kitingali ko ini niya.
tawana. Kuy, nagplano gitingali ni siya kapatyon ko. Pero kung gusto ko niya patyon, di na lang utak ko niya pakanoon. Oh. Uy, kalami pa yung pagkauna. Naikanon nga puti kayo. Chorizo, ham, fried egg, juice. Hala. Time pa. Mao naman kaniyang giingon nila nga last supper sa pineriso. Oh. Ay, mukhaon na lang ko eh. Aron ko mamatay, busog. Kalamis lang kanon, uy. Mahalon man. Bago pag yung luto. Sir Hans! Sir, mga unta! Pakadlok sa kahilom ni Sir Hans, uy. Pahala na. Magbusog ko. Asa mo juga karon si Kuya Hans? Kung siya magani ang nagkuha ni Ayesa. Iya ginindad unsa. Usa lang kadapit ang mahimo ni dad ani Ayesa nga. Uy, makabantay nila. Posible nga adto ni dad unsa bahay nga ilang puy-an ni Kara. Husto, magsusi ko dito. Busog na ko. Sir? Sir Hans? Human ako kaon, sir. Asan ako ibutang ni akong kinanaan? Sir? Sir, maluoy yung taon ka na ako, sir, ha? Ayaw lang ko patya, sir. Bisan pobre mis amo, pero doon na sad may mga ambisyon, sir, uy. Uy. Sir, kalma lang, ha? Sir Hans, sir, maluoy yung taon ka na ako, sir. Ayaw lang ko po sila. Doon na kay ambisyon? Oo. Kitang tanan, doon na magitay tagsa-tagsa ka ambisyon, diba? Daghan sa kong ambisyon si Kara. Pero imong giputol. Ha? Sir, bisan usap ay mong buhaton ako. Wala gyud ko'y mahimo aron mabuhi pagbalik si Kara. Misa kinan nga miabot. Suta siya. Sir. O gaya paggawas ha. Kung di ka gustong pusilon ta ka. Suda! Sir. Kinsa maka nang miabot. Di masig ko makasinggit kay tingali pusilon ko ni Sir Hans. Niyagid si Kuya Hans. Kinaayang sa kanan. Kuya Hans! Kuya! Nganong niya ka? Nangita ko na mo. Nabalaka ko kay waka mo tunga sa beach house. Nao sa mga kunahuna. Ngano na usaban ang imong nahuna? Unsa may gibuhat nimo dinhi? Anong muta naman ka? Kung sa akong gibuhat din nabawagid ka kung kinsi tag-iya ni dapita. Kuya, digto ka ba sa studio? Kuya, tubag ako. Digto ka ba sa studio? Ganong gitaguan mo siya sa studio. Imo na siyang nakitaan, di ba? Pero gitaguan mo siya. Ano man? Aron dili ka makasa, kuya. Nahibaw ko kung unsa ang imong gibating kasuko ni Aisha. Kung unsang kainit ani. Mao nga, ako siyang gitaguan. O nahibaw sab ka. Nga siya ang ipatay ni Kara. Di ba? Dili siya ang ipatay kang Kara, kuya. Huwa siya kalibutan nga. Nakapatay siya. Busa dili makatanunganon nga imo siyang silutan. Busa, kuya. Isurrender siya. Dili. Unsay dili? Dako siya sana ko kan. Busa, kinahanglan iya kining bayaran. Bayaran sa unsa, kuya? Pobre tao na si Aisha, uy. Bilaya sa ila, kay pugson siya siyang inahan sa pagpakasal sa nautang nini. Unya karon, imo siyang patyon. O kasi nang ingon nimo nga ako siyang patyon, ha? Ha?
Gikuhaan ko niya sa kaabag sa kinabuhi kan. Busa kinahanglan iya kining hulipan. Unsay? Dako siya sana ko. Gikuhaan ko niya og kauban sa kinabuhi. Busa, ubanan ko niya hangtod sa kamatayon. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!